kauswagan o kalambuan sa luon atong iboto ang mga kandidato nga tinud-anay mo hatag sa reforma o dugang mga kalabuan. Pagkamayor Rolando Lalan Paluso Sr. numero 4 sa baluta. Oo, Rolando Lalan Paluso Sr. numero 4 sa baluta. Pagka-PC Mayor Neron Camilutes numero 1 sa baluta. Mga konsehalis numero 11 sa baluta. Omping Merkita numero 11 sa baluta. Saturn Marimon numero 10 sa baluta. Saturn Marimon numero 10 sa baluta. Edwin Miranda numero 12 sa baluta. Numero 12 sa baluta. Ray Marimon numero 9 sa baluta. Numero 9 sa baluta. Samuel Piscos numero 17 sa baluta. Numero 17 sa baluta. Gary Pamplona numero 14 sa baluta. Mao kana ang team kalampuan sa luon. Isulong ang dignidad sa masa, korupsyon sa gobyerno, sumpuon ta, milagro taliabot na mga higala sa luon. Awala pinumdong na kaning adlaw na eleksyon usan kadakong kay gayunan natong mga katawan sa Pilipinas. Kay mao kining adlaw nga bililon bulawanon kay dagdag sa gigayon sa pagpili sa national o local leaders. So kining eleksyon ato ring atagan o dakong importansya sa ating kinabuhi kay tiyaway tulo ka tuwing kataan ni mag-eleksyon. So kung masipat ang pagkutat, sikat ko na itong ginabuhi sa mga damgo sa itong mga kabataan. So kung usang may diktas sa itong kasing-kasing, mo ito tumana, adon ka hadlo ka ng mga purga sa mga katawan as mga specialist sa mga barangay official nga padoon mo sa nasda mga tabang sa baryo kung natong sa posisyon dili na ito na katingnan sa pagpili na panis sa balaod batakang balaod na eleksyon pagpili kung kisa ito ang isalikan nga magdaw magdumang sa sektor sa pagdamanan sa loob. Usa na siya ka supervisor sa 22 ka tuig. Kukuha na yung mga anak dito sa Canada. Nagtulog na dito, Canadian citizen. O gusto na siyang paton. Apan, nagumili siya. Kay ginusto niya, anhin din sa iyang mutang katawhan, motivisyo. Ano si Samuel Piscos sa kaduhang higayon. Magpapili, sundoon sa Tuglugsod. Ano si Samuel Piscos. Palatot kay aron makita kanan. Dalam salamat ti kaila Noel Rojo. Fokus na karon. Mga kaigsunan sa Purok Size, Kugo Norte, Kaparitian, Madong Uto, Madong Uto. Ito. Karon ang panahon sa digay sa mga plataforma ni gobyerno sa matang kandidato. Ngano, unsay tuyo sa mga kandidato nga magpapili. Magpapili lang sa iyang mga personal interest o walay mga plataforma ni gobyerno, dili siguro na pwede para sa kuwa. Ako, tulo na kahigayon nga midagan isip sulugon sa atong lungsod sa noon. Apan nagpabiling gihapon ang akong kasing-kasing nga musulong para sa kugmaon o kaayuhan sa atong lungsod nga lungsuranon sa lugar.
gingon sa usa ka manunulat aron kita masayod kay kinahanglan kayon tagsa-tagsa nato masayod kung unsa ang palaunon para sa katawhan. Gingon niya ang lungsod nga masayod mo'y makahatag kusog sa atong demokrasya o ekonomiya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Tinuod ka na ang gisulting ni Ray daghang mga lupol nga pamagi imbes kayuhan sa katawhan kadautan ang sampukanan. Gikan sa double taxation, triple taxation, gi-implementar sa atong katawhan. Maadyo na. Imbis tabangan ta tag-lift up sa kalisod sa atong kaigsuunan, tabangan unsa ang mga livelihood program para kanila aron mabuhi ang atong kabataan, maayo ang ilang edukasyon. Apan, sulod sa 29 ka tuig, unsa ang hitabo? Kamo ang mutubag yana, kay kamo naka-experience unsa ang atong natagamtam nga kalisod. Tinod sa among taas nga gihatag nilalang paluso nagkalain-lain kami o plataporma di gobyerno. Kaya ang gihatag nilalang paluso ang pararamagayon sa senior citizen o kabatanunan. Ang senior citizen sa pagkapinood lang Adonai Republic Act 9495 nga gitawag na privilege sa mga senior citizen. 20% discount kung mupalit og tambal, 20% discount kung musakay og sakyanan, 20% discount kung asa siya na malit prime commodities na para sa katiguangan, o priority niya na kung transaction nato sa gobyerno, doon ay linya para sa priority area. O kaya, ang para sa senior citizen. Ato yung sigurohon kung kinsay angayan atong ibutar. Kaya kini nga mong pagsakripisyo, sa mong tapulit ako rin. Kani nga mong pagsakripisyo, inubanan sa atong mayor, vice mayor, kagawad. Dako kaning hagit namo kay oposisyon pa mi. Pila ka mayor ang dagat sa loan karon? Kung wa ko masayo, 5? 4. Ha? 5. Ang pagkatinood ng oposisyon, wala lain pa ang team kabaguhan. Atong mayor silalan palusok. Kung siguro on dire kay amigo makita ba si amigo Lolo yan ilar kung amigo sila habaw. Amo Sa ilang mga strategiya, Kiloy mo ni mo mga tao dire. kamara diya po rin, mabalik-balik. Kada tulog. Ang gawas na makasama ka kwarta. Ang ako lang nasakmuyo, nagmura ko nasakmuyo, umura ko kanang wa ko malipay, aning minlan, kita ka Islam ko kabilaw. Wa kadawat og 5K sa paghuman sa ulit. Kadawat mo din. Mura din ang dapo po, maayong naa, maayong dili. Ang kabilaw sa dingan, dugay na, wala ka buwan. Ako mismo gadawa sa 5,000 sa udik nga kalamitipan kay natural, ang hidad na pamilya may mukuha sa SWD, sa kwarta. Pagkahuman, nakadawat na sa may partial, sa kalibo, partial, akong bahay ka na hirot, ang ato, pinaman ulit, ain mo na to. Di man totally damage, 1.5. Kwarta, brown sa marugaan na rin, mag-gear 1.5, ato sa rin marimot. Nabay 1,000, 1.5, isa mo nang balada. Anong gingana mo? Ay, ikaw na ibay panday. Sakto ba? Sakto ko? Sus, kaway kasing-kasing, ugaam gali sila balatian, pero way kasing-kasing nga naingon sa matani nga mura mag sa nga na nakaminos, sabot.
ako tinod pagkastorya, nagpakabana ko hindagan ko ron og kagawad under ni atong partido kabaguhan si Mayor Lalan. For the first time, muputar ko sa akong pagkatao, 50 na edad ha. Tungod ka na mananabaho tas gawas. Pagka 2020 ginao ko, nagparehistro ko kay Barkador ng eleksyon para at least man lang mapaginabangan akong boto. Mao nga karon nagpakabana ko sa mga estrapos sa kabilaw, karon lang apilon kay ako may kung sa magani nila gana makadaog ta mong partido ni. Ako may gikuha nilalan sa tourism development. Nakinsa Ako siya sa campaign manager sa Partido Reforma. Ayaw magtahod sa talan nga akong mga silingan, mga barkada, mga parinte, salawat sa Manong Ninong, niya karon. Ug ilabi na sa Tagbalay, Ninong Patsing, ug ni Nang Bibing, nagpadayon kanamo, ngaming dawat kanamo nga perform dinhing lugara. Daghan salamat ug mayong buntag kaninyong tanan. Siguro nakurat kamo nga ngano ming padagan nagpapili ako isip konsihal sa atong lungsod karong panahon na. Usa lang akong tubag nga igol ang kumusote nga usa ako ka yano nga lungsuranon sama sa inyo nga nagtinguha og kabag-uhan sa atong lungsod. Kabag-uhan tungod kay dugay na kita nangandoy sa pila ka mga katuigan nga kita gipasagdan sa nagadumala ing atong lungsod. Mutuhuman kamo sa dili. Kini si Gary Pamplona, usa ka civic leader. Ako nakamatikod kung unsa ang mga problema ilabi na sa atong lungsod diri sa Loon nga grabihan. Bisag mo palita og isda sa merkado, ginamahalan. O karon panahon na sa pagbag-o. Panahon na sa pagpili, dili lang bag-o nga naong kundi bag-ong ordinansa nga aton pagabuhaton, among pagabuhaton sa among mga kaubanan, ilabi na sa atong umaabot nga Mayor Lalan Paloso. Nga unta tagaan niyo panahon, tagaan niyo higayon nga siya makalingkod karong umaabot nga piniliay. Nga unta din niyo kalimtan. Tungod kay si Lalan Paloso adunay maayong tinguha nga makatabang sa atong katawan, ilabi na pinili. Tanggudang bayan nga nagsuri-suri din sa ugon mo rin nga nangumusta, sumbuhay kayo mo. Kasi sa itong matabang, isa kamahan din sa atong lungsod talon. Wala sila, mga taas kayo ng mga kasangkasing. Wa magpagabana sa ilang mga anak din sa atong lungsod talon, isip sila may amahan din sa atong lungsod. Ako, ubos ko sa partido ni Lalan Paloso, na umabot ko itong mayor din sa atong lungsod sa Loon. Pero mayor na ito, adlaw sa piniliay, atong tabangan, atong angkuhan, na umabot itong mayor din sa atong lungsod sa Loon, Lalan Paloso, pamaot din, ang iban ko sa sistema sa atong gobyerno din sa atong lungsod sa Loon. Oh, biniyas naman sa mga patay nila, dahil tinudi na tuwid. Mao kini ang usa ka tawo nga nagtrabaho dito sa kawasan nasod. Usa ka graduate mechanical engineer o hindi na naka-retire din sa kauluhan sa pribadong kumpanya din sa atong nasod. Isip ang manager nagtrabaho siya sa binding katuig din sa kauluhan. Aniya ang atong ipresenta kaninyo si Neron Cordira Camilotes. Maghang salamat, Noel. Ang mabdi kong tipaila. Akong pagtahod sa Tagbalay. Pagsingbunak. Boss, maghang salamat sa pagpadayon ni mo naman. O kanintong tanan nga niya dinay karon. Masong unto. Kung may mo, di man kong tanan na kailangan na dinhi. Bisag nagadinhi na ko. May mo
magpaila sa ako sa kagalingon. Ako si Niron Corbita Camilotes. Luman ako nga taga Agsuso, usa ako kamaryohanon. Usa kayanong lungsuranon nga naningabuhi sama sa kadaghanan dinhi sa atong lungsod sa Loon. Dili ako popular ug dili ako adunahan. Dili ako popular sama sa mga kandidato karon nga pabalik-balik na lang sa pwesto nga di na gusto manaog sa ilang gilingkuran. Gikan pagka-mayor ngadto pagka-vice mayor. Gikan pagka-vice mayor ngadto pagka-mayor. Di na gusto nilang ihatag ang ilang pwesto sa uban. Mao nga pabalik-balik na lang gagamit ang kwarta sa lungsod. Di ako adunahan sama sa naa sa pwesto karon nga daghan og pondo gikan sa kanulanan sa atong lungsod. Ang mga kwarta na ilang ipanghatag isip kinangayan gikan na sa panudanan sa atong lungsod. So kung naa may manghatag kaninso og kwarta, kawata na kay ato ng kwarta, apil ko ana ang tag-isa ng kwarta. Mao na nga ang kasagaran mga barangay karon ilang apognan ang mga tao pag-attend og sama niining rally kay kuno di gusto makadungog sa mga mensahe gikan namo. Ang uban apognan nila pag-attend kay dili kuno ilista sa panding. Unsa man ang kalakiya di na husto. Busa magmata na tanan. Di na tapatuon yanang mayon nga vote straight. Vote straight. Unsa man na election Marcelo? Di na mao. Ang atong paggobyerno sa Pilipinas, demokrasya. Inay bitaw na atay eleksyon, magpili ta og mga kandidato tungod kay demokrasya. Magpili ta sa mga kandidato nga gusto natong butuhan. Di nang amandaran kita nga vote straight. Unsa naman ta? Unsa man ang gobyerno dai nato? Komunista? Demokrasya pa ta. Tingali ini madaog ka sila. Umudaog na ka ng mga tawan na manaog ka sa eleksyon. Magkomunista na tingali ta. So, pusa, ayaw mo pada niya ng ilang kampanya nga vote straight. Kung doon na yung kwarta nga ipanghatag, kawatan ng kwarta kay ato ng kwarta. O, ayaw mo kasunod yan ang ingon lang vote straight. Ipopo ang mga kandidato nga inyong gustong iboto. Kay kanang mga tawana nga ng mga kampanya vote straight, mga komunista na sila, dili na demokrasya. Mga eksyon, inaw ta nga magmata na ta. Kita may mga edad na, di ta mga bata nga manduan patag kinsay iboto. Mga senior citizen na ta. So, adyo mo kasunod ng ingon nila vote straight. Iboto ang kandidato nga angayan mo serbisyo sa atong lungsod. Padayon ko sama usab kaninyo ako nanarbaho ani atong wa pa ko muritero. Nagtrabaho ako sa pribadong kumpanya. Isip usa ka admin manager. Ubos akong pagmando ang mga opisina sa General Services, Safety and Security, Personnel, Payroll and Bookkeeping, ug Accounting. Ang atong ginuma nga mga empleyado ni abot og 1,200 ka empleyado. Apil na mga bus drivers ug maintenance crews nga ubos sa pagmando sa General Services Department. May kandidato ako tungod kay nakita ko ang di makatarunganon kapag duma sa katawan sa mga napili mga opisyal sa atong lungsod na nasa munisipyo hangtod karon.
sa mga nitabong trahedya o kalamidad. Wa sila magpakita sa mga kabaranggayan. Bisan pagpangumusta man lang kung unsa ang kahimtang sa katawan o pagpanghatag og ayuda kung ugaling naaman. Mao nga nalimpasok ako nga masod sa maong partido reforma aron mareforma na ang sistema sa panggobyerno dinhi sa atong lungsod sa Loob. Mga igsoon ko, kining eleksyon mao ang pagpili sa mga kandidato nga tinud-anay mo serbisyo sa lungsod. Pagpili sa mga kandidato nga naay daghang kwarta. Dili kwarta ang pilion nato, kundi ang personalidad sa usa kandidato nga tinud-anay to nga mo serbisyo. So, hinaot unta nga kami bisan og way kwarta mapili sa mga posisyon nga mong gikandidatuhan aron mausog na ang sistema sa atong lungsod. Pulong sa Diyos diha sa Malaang Kasulatan. Kini ang usa ka tawo nga himong o sponsor dili sa atong lungsod sa Lon, usa ka tawo nga nahimong administrator sa atong gobernador Enrique Aumentado. Usa ka commentator, usa ka broadcaster, o niana sa atong tagsa-tagsa kaputahan sa atong panimalay na nuktok na ang kahigayonan alang sa kabaguhan sa atong lungsod. Ano akong ihalag ganinyo? Ang atong umabot na mayo din sa atong lungsod, Rolando Lalan Aluso Sr. Daghang salamat, Noel. Akong pagtahod sa Tagbalay sa Bunat Family Pastor Lito sa tanan atong mga kaigsunan diri sa Purok-Saay diri sa Tubuno. Sangan sa angay-angay magpainit ko. Gusto ko makabati og init kay samtang makabati patag init sa adlaw nagpasabot ka na nga buhi mata. Praise the Lord. Mga igsoon, kini silalan paluso nga wa kaninyo mailhi apan sa uban nahinumdom ako nahimong numero 1 nga kagawad sa atong lungsod gikan niadtong 1995 hangtod sa tuig 2001. Nangalagad ako sa atong lungsod isip konsehan. Apan sugo sa kapalaran ug sa kawadton tungod kay ang kanhi gobernador sa Bohol Enrique Aumentado misalig man ining ubos ninyo igsoon. Gikuha niya ako dito sa Kapitolyo o gitudlo ako isip administrative officer. Unya isangunan ako sa tanan nga procurement sa provincial government. Ako ang hipi sa secretariat sa Bids and Awards Committee. Ang tinuod, pagkadaghan ang mga kahigayunan nga usa ka opisyal sa lungsod kung mag-abuso, magpahimo sa gahom nga anaa sa iyang kamot. Sama ka sa atong nadungog na pulos korupsyon ang atong madungog. Apan, inyong igsoon lalang talos. Bisang piso, wala ako'y gipangayo na pabor sa mga supplier. Pangutana mo sa mga supplier ng Tagaloon. Hingan lang ako, kanagag silang mga Cesar Maluinda, kanang tig-supply o tambal diri sa Loon o sa Tibet Bohol, si Estila. Tagaloon na, tagapunadon. Pangutana mo, kung na may piso nga gipangayog pabor, sila lang talos. Wala. Record ko na sa atong lalawigan sa Bohol. Sanglit ang akong gialagaran, mauman ang kataw. Karon,
mubalik ako sa atong lungsod. 22 na katuig kapin ang milabay. Diyang nagalagad ako diri, kapanwa ako'y nakita na substantial development na gihimo sa atong naman. Unsa ba ang kamdanan sa usa kapinili sa lungsod? Sultihan ko kamo mga igsoon, mao kini ang batakan nga prinsipyo nga gibarugan nila lang talos. Ang atong misyon pagbalik aron moalagad sa lungsod. Timan ikini ninyo mga igsoon. Kay wa ako mobalik alang sa atong kaugalingon, kundi mobalik ako diha sa atong balay lungsod. Tungod ug alang sa atong pagtuo nga doon ang ngayon Diyos na buhi o galagaran kutob sa imong mahimo. Kaya ang pag-alagad sa lungsod, pag-alagad usab sa katawhan sa Diyos. Hain ba ang Diyos kung ang atong lungsod way serbisyo nga gihatag sa katawhan, kay ang kwarta nga alang unta sa katawhan paingon sa ilang kaugalingon ng pulso. Pagkadakong sampal usagpa sa mga lungsuranon sa mga magbubuhis, puro na lang yung korupsyon ng atong madungog. Mao pala ang misyon nila lang talos. Kung kami ang ibutang sa kapalaran diya sa balay lungsod, himandin ninyo ng mga igsoon, isulong natin ang dignidad sa masa. Nagkaroon, nagdayagot, nagkagidlay, gusto nilang pupri lang gihapon ang mga tao aron dali ra nilang paliton pag-abot sa eleksyon. Ang misyon nilalang taluso, sumpo ng korupsyon. Kay samtang naghitat ang korupsyon, way tarong na serbisyo nga mudangat ya kanina. Suma, kadaghang kahitya, gikan sa linog, hain ba ang ayuda, gikan sa mga international humanitarian groups, international donors, kadtong plywood ug sin nga perting ni Pisa, murag lata sa tinapa. Gikan to sa National Housing Authority, dili to kalamidad o calamity fund sa atong lungsod. Hain man ang calamity fund, kada tuig 2.5% na calamity fund. Kung dili ka na magasto, accountable sila kung hain nila gibutan. Dili mo minus sa 15 milyones matagtuig ng calamity fund. Ano man igsoon, nag-iskis ako nining butanga, kay ang atong matang sa pangagamhan, usara ang prinsipyo, ang motto nato sa akong pagdagan, bad leaders equals bad government. Good leaders equals good government. Kay walay maayong kahoy nga mamunga og dautan sa samang higayon, walay dautan nga kahoy nga mamunga og maayo. Diri ka na sa imong kasing-kasing mga igsoon, o ka na nga makapahimangon kaayo. Ngano ba nga dili Manila ihatag ang kaangayan sa lungsod? Sa Kabilaw nang hatag sila tag 5,000, sa Sandingan 5,000, dinhi wa naman lagi. Ha? Wa man mo pinawag tayo ba ko ana? Magkapahinom-hinom lang ni nako mga igsoon. Ipalaway ra mo ani mga tawhana. Parehas mo atong istorya sa usa ka tawo ba nga dunay buhing iro. Ako lang ni istorya kadali pantay oras. Dunay usa ka tawo kita hilig-hilig ta ang atong pet iro iring, di ba? Dihay nagbuhi og iro. Unya busy kayo na siya. Naa siya katabang sa bahay, ipiya lang niya ang iro sa katabang. Ang katabang kay di man parehas o love, bugog masayang mga pet.
nya busy in town kayo ang amo. Di karon ang katabang kay Moray mo pagkaon sa iro. Oy naunsa ba? Ang iro iya manggi daog-daog. Ipalaway raman niya sa pumot kaayo nga recipe nga yang lutuon. Ang iro in town gapan nila pud abig hatagan pud sa maong niluto. Uy, wa man pakana ang iro. Ang iro kana mas tangkal. Sa tabo. Pila kadlaw. Gapuasa ang iro, wa pa kana. Di ang iro, sige hangad iniglabay sa katabang. Mag-expect in taon ng iro o atagan, pagkaon. Gigutom na in taon ng iro. Ang maong katabang, ituyo niya to, ipalaway rang iro, palabay-labayan, isa mo paggutom sa iro. Halal in taon ng iro. Purpita. Sa dihang inguli na ang amo, sa mani, ipakaon ba ni mo ng iro? Yes sir, ipakaon pero ang iro, supak man ang iro. Express yun ang iro nga, wakod sa pakantang igutom. Lakaw na sa amo. Muli, gabiin na, makalimot na sa iro. Karon, sa kaadlaw niya, ipakaon, finally, ipakaon sa katapang ng iro. Pero ang iro, katimaan, kining tawhana, iswelduhan ni sa akong amo, nyawa ko pakan inigtunol ini sa pagkaon, hanggabon gud nako ning bugton ining tawhana. Kay sa daghang higayon gipalaway ra ko ini, ang pagkaon para manong tanaho, pero tuan niya gihatag sa iring ug sa ubang hayop. Resulta, daliw na to istorya, gipagkaon na god ang iro. Pagtunol pas pagkaon, gihanggab sa iro ang bukton o giwisi-wisi. Kay lagi, pirti ng gutuma sa iro, galaway-laway ng iro, kunya wakyot pakan. Sama usab sa gibati sa atong mga igso. Panahon sa pandemya, gi-lockdown kitang tanan. Mga senior citizens dili pagawason. Kada kong tinong. Mamag to'y medical martial law. May pa itong martial law ni Marcos nga ito kay kawas man mata ang ato orang kadlukan katurang mga abusado nga mga PC o army. Diba? Pero panahon karon mga senior citizens gipriso, di pagawason. Ihulga-hulga pa nga kung huwag bakuna, di mo kaantog mall, di mo kaantog merkado, di mo pagawason sa inyong panimay. Di ba? Pagkaroon. Unsa, lami ang tapod kung ang inyong filter mao'y swildohan sa amo, kita may gaswildo nila. Di unta palawayon. Noon sa ba, ang Loon second class municipality, ang Kalapi, ang Tubigon third class municipality. Pero nga nang hatag sila ang tagsa kasako bugas dito sa pandemya. Duha, turaw, ang Tikira, tagsa kasako. Nga sa Loon, nga dako kayo ang internal revenue allotment, tagil maramanta kilo itaw, gipalaway pa ta. Unya, panahon sa bagyong Odit, ang ubang LGU, tuwag-atlaw human sa bagyo, nanghatag na og bugas, nanghatag og tinapa, gatas, kape, noodles, uban pa. Kay ang bagyo, mapredict man na, ma-forecast man na daan sa pag-asa. Ang mayor, gamiton ang calamity fund. Emergency situation kana mga igsoon. Ang local government code nagmando nga during and aftermath of the calamity maghimog yun og relief operation ang LGU. Karon higutom ang mga loonanon, galaway-laway naga, diwalwal na ang dila nato sa kagutom. Midagan pagbuhat ka buwan, usa sila ng hatag og relief goods.
Abi po nato og tagsa kasako, tagbilma raman ay kakito. Mao ka na maigsoon. Ang misyon ni Lalan Palusot sa Partido Report mao ang pagbala sa gobyerno ngadto sa kasing-kasing sa atong kaigsoon. Dalhon nato ang gobyerno sa matag panimay. Dili sama karon. Gikalimtan, gipasagdan, o gibiyaan kita. Mao kana ang sukdanan unsang matanga sa values ang anaa sa ilang kasing-kasing. Dini inyong igsuon sa kuko. Miadto sa bahay, isulti nako. Misugilon sa iyang pait na kasinatian ni adtong pagdukubi. Gagmay pa iyang mga anak na ilang bahay lujura sa munisipyo. Usa ka mananak. Hingsumbong nako. Sa tuyo nga naa siya kasumbungan, makapahungaw lang siya. Kay ba mo sa iyang isumbong mga igsoon? Sa sir, maghilak pagsumbong. At tong bagzo, ning hangyo, judme, ang asawa yung adto dito sa munisipyo. Kay mo bakwit kay kusog na ang hangin, nga bali ng saraan sa kag may pahungan. Giapog Ginoon. Gingan hinan adyan mo din kay dili ni para bakwit ning munisipyo. Pero tungod kay muragwa sila'y kadang panlain. Ladyo man din sa kugon inyong barangay. Ning balik in taon. Ing hanggang usog, nagpakilo. Gikasadsan hinoon, giingnan. Adyaw lagi mo pamulkas kay dili ni evacuation center ni munisipyo. Mga igsoon, makita ni mo unsay naa silang kasing-kasing. Unsa ba di ay ang gisuko sa Dios, ang giingon sa atong Ginoo, tabangi og kaluy ninyo ang mga kapos. Aron pag-emphasize ni giagi kini og sugilanon diha sa atong bala nga kasulatan. Nganay usa ka adunahan nga miduol sa Ginoo ug nangutana nagtutudlo unsa may akong buhaton aron ako makaambit sa kinabuhing tayo. Unsa gitubag sa Ginoo? Ibaligya ang imong kabutangan ug ipanghatag ang halin ipanghatag sa mga kapos. You see, asa ang bias sa usa ka tinuod nga lead tuas sa mga kapos. Karon nanay kabos na silang tugtaran, na silang natubangan, nagpakilaw apan gisalikwa kanila kasing-kasing bato o sama sa basang pantilis mo. Mihilang ako apin nahiunong ang akong kasing-kasing. Kay naglarawan usab siya sa labing daghan atong mga igsoon. Naglarawan siya sa akong kakabusos. Di ka na mahimo mga igsoon. Usa ka leader nga atong isweldohan, komportable kayo ang ilang kahintag dagkog sweldo. Mga konsyales karon sa lungsod, kasweldo mo 50,000, limpyo. Gikuhaan na sa withholding tax, sa GSI, sa kuman mga deduction, 80,000. Nyawa malay, nagpakabanan nila ninyo panahon sa pandemya, panahon sa COVID. Yung iyon sila nahadlok sa COVID mo itong wapod mugawas. Uy, ano malagi pagkadoon na sa election, pati malaging kugihan ang suroy-suroy. Katakong tinong to. Kamuray gitinong to. Nagkaroon, ani ko sa importante nga bahin sa atong pakigatubang ninyo. Unsa ba ang misyon ni Lalan Palusot pagpaduol sa gobyerno ngadto sa kanila? Paminawa ko ninyo mga igsoon. Gamay na. Niya akong buhat. Kung sila ilang ipagkadakdan ang mga infrastructure projects nga di nila humanot, sama sa cultural center wa nila humana, hospital sa loob wa nila humana, swimming pool wa nila humana, naibaw ba mo? I-record ni, naibaw ba mo? Unang release sa Bohol Earthquake Assistance Fund, tawag o BIA, 182 milyones kasi. Initial na release. Pagpadako sa kwarta.
para i-repair sa mga katong cultural center nga kini hospital o merkado o gamay sa munisipyo. Unsa lately mao nakuha nako nga data nga mi total da og 196 million pesos. Hangtod karon wa nila maliquidate ang mga sakit. Karon ngutana ko kay taxpayer ko. Buwis man na nato. Bayaran man na nato kada adlaw. O ba mo kay bawa kining mga proyekto sa gobyerno gabayad ay matagal na. Mao gani mahimangod kaso kung sa paligtinon ning atong gobyerno nga kagwapo pas kalsada ang lusak-lusak kun. Mga kalsada gupa. Wa gyud nila adyo. Akong tinunton. Pero kung sila lang talos mo'y mamayor, why may tabo na pinumito? Kanang atong mga highway, gibayaran nato na sa utang nato na sa World Bank ug sa IMF. Loan nato na sa atong gobyerno nga bayaran gihapon nato. Anang mga Pilipino way mahinisig. Kada adlaw magabasa na o palit lang ka o white rabbit karon palit kung hindi. Naman ang pato nga indirect tax. Bisa kung sa prospero asin tanan nanay buhis. Apil magbayad nini. Kung sa di tama pagkatabungol. Apil ta sa kwarta nga naa itugyan nato nila. Karon wa nila tarong. Wa nila angaya. Kasimple lang ang pag-angay unta sa ayuda. Ano wa jud nila hinuha? Ha? Karon niya atong misyon mao ni maglungsad ako og tulo ka dagkong industriya dinhi sa Luzon. Mahangyo ko paminawag yun ninyo ni sa Kintaw na pagsapsap. Unang industriya aron maduol ang gobyerno sa katawhan. Mao ang paglunsad nako og Kamunggay Plantation. Ako naning gihimo sa pribado nako nga kinahanglan. Kung hakot ko dili nako ipaambit ninyo ang akong teknolohiya. Pwede rin ang pribado. Na nako'y sabot ng mga partners na mo buo na. Pero ako kining gidala kay mo'y hagalhal sa akong konsensya. Ako kining ipaambit sa akong mga katagilungsod. Karon, unsa man ang Kamunggay industry, paminaw mga iso. Ang Kamunggay gitawag kini sa nasod sa Canada ug mga nasod sa Amerika ug sa Europa na superfood kini. Superfood sa ato pa pagkaon diay nga labaw kay sa kasagaran na ni say talagsaon nga epekto sa atong panglawas tungod kay ug dito sa vitamina ug minerals. Mao pa gitawag og superfood. Akaron magtanong ka og daghan Kamunggay. Kinahanglan nato ang titulo nga mayor. Dili lang pribado na tao. Ngano man, kumuadto ko sa embahada sa Canada aron mangayo og panahon nga ipresentar nato ang atong feasibility studies o project proposal. Di yun ko tagdon kung pribado ko, pero kung mayor ko, ilang yun kong tagdon kung ilang kong tagdon. So once may naas ka mo, mau kini mga ito. Mag-export kita ang mga produkto gikan sa Kamunggay. At least na ay anong ka-exportable na products. Ready na ang mga feasibility studies nila. Sa ato pa, kung magtanong tag Kamunggay, makita kita ang duya. Okay? So, piling ka nang iyong nakataguri sa loon. Ay, masilong na zukot kay Lisa Bali.